Why klase ang tanang mga pampublikong tunghan sa Dakbayan sa Talisay ug mga adlaw atol sa kasulugan sa kapistahan sa maong Dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Gideklarar ni Mayor Samsam Gulyas nga way klase gikan sa elementary, high school ug college nga pampublikong tunghaan. Kini subay sa kasaulugan sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila ug mga adlaw. Gusto sa mayor nga adunay kahigayunan ang mga tinun-ad nga makasalmot sa mga kalihukan subay sa kapistahan. Lakip na ang pagsimba isip pasalamat sa patrona sa Dakbayan. I just urge our students to use this time to participate in fiesta activities and hopefully go to church as well to listen to pray to Santa Teresa and thank her for all the blessings that they have been receiving this year. Malipayon ang mayor nga malinaon ang mga sunod-sunod nga mga kalihukan sa Dakbayan, sama sa Halad Inasal Festival sa Dakbayan. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.